So, welcome ang tanan. Hinaot nga makaapas ang uban nato makaigsunan. Pakiandam anang mga text nga akong gibutang diya. Mateo 4, 1-4 o Genesis 12, 16-17. Gabi, Mr. Ben. Good evening sa inyo, Brother Ricky. Gabi po diya sa tanan. Sada ba sa attire? Ah. Lupig mo sa attire, oh. Jacket lang. Coat lang, nag-coat. Kaya mo, ah. Okay, kinsay mo basa mga igsoon, Mateo 4:1-4 o Genesis 2, 16-17. Ato ning basahon mao ni pasiuna nga scripture nga atong basahon. Rita maglangan may igsoon kay daghan tag istoryahan ani sa atong Bible study karon. No? Atong isalig sa Ginoo nga iya tang iyahan nga makatuon ta. No? So pasiuna o ato ning sugdan ang atong panagtigom karon pinaagi sa atong virtual meeting, pinaagi sa kuan atong pagbasa ana. Welcome ang tanan mga kaigsuonan nga naa diha dinis Cagayan de Oro diha sa Malitbog ug asa man mo karon dapita. Salamat sa Ginoo nga nakaapil mo. Okay. So okay na. Basa na ta. Dili ba saba? Dili man. Okay ra, okay. Clear. Tinanglan ni Kusgan amo kay saba kay ulan. Sige Robbie, madunggan ba mo namo? Yatag na to kang Brian Mark ang usog ulan diri sa amo. Usog ulan sa inyo. Ulan po diri sa amo po yun. Yan dita. Ulan gyapon. Sa amo, wala tayong ulan. Hangin pa lang. Oh, diri Dali na kusog kaya. Kusog-kusog. Masaba. Okay, sige. Yatag na to kang Brian Mark ang kuan. Mateo 4, kinsa mo basa sa Genesis? Okay. Nangabot-abot na ito mga kaigsunan. Ako sa Genesis, Pastor Ben. Genesis chapter 2. Brother Job, so okay. Sige, sugdan na to. Praise God. Mateo kapitulo 4, 1 hangtod sa 4. Unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa. Ug siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi. Ug tapos niini gibati niya ang kagutom. Ug ang maninintal miduol ug miingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugua kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Amen.
Genesis chapter 2, verse 16 and 17. Nag-ingon din mga igsoon. Ug si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayud. Amen. Amen. And basahon nato sa Proverbs 3:5-7. Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5 hangtod sa 7, nag-ingon mga igsoon ang naisulat. Sumalig ka kang Jehova sa bugos mong kasing-kasing, o ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Tatanan nimong mga dalan, ilha siya, o siya magamando sa imong mga alagianan. Ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingong mga mata. Kahadlukan mo si Jehova o pahalayo gikan sa dautan. Amen. Amen. So I hope diya pa lang sa pagbasa ana madasig na mo, no? Walay laing libro daan is kalibutan nga mao'y pinaka-epektibo nga naghatag sa atong paglaom sa kinabuhi. Kani yung balaan nga kasulatan nga naa karon na tingob dinhi sa atong gitawag nga Biblia. Sa mga Hebrews nga mga tao gitawag nila og scripture. Pero alang nato na pahimutang na siya karon diya sa atong gitawag nga Biblia. Okay? So magampo man ta unya doon naman tay mga problema sa kinabuhi, doon naman tay mga panginanglan. Doon na tay kining atong kinabuhi kay dili man gid ni angayan nga kita lang sa atong kaugalingon maningkamot kay kung kita lang ang atong mga paningkamot moadto ra sa walay kapuslanan kanang kawang lang ba usik ang tanan nato mga paningkamot kay ang atong mga paningkamot nga dinhilang sa kalibutan tawhanon yutan-on matud pa sa mga pulong sa atong mga sa apostoli sa atong Ginoo ug bisan pa sa mga propeta sa atong Ginoo nga ang tanang pagkatawo nato ang katahom sama lang sa bulak mawala ra aning kalibutan pero adunay makalilisa nga mga kahitabo nga inig kamatay sa tao o inig abot sa adlaw nga maghukom na ang Dios mga tubang ang tao diya sa Dios aron paghatag og husay sa tanan natong mga binuhatan. So importante kaayo nga ilho nato nga naa tay Dios nga maoy author sa kinabuhi. Usa ilalom ta sa iyang panggobyerno, ilalom ta sa iyang pagbulutan. Doon na tay accountability diya sa iya. Ang ingon diya sa proverbio kung inyong mapakli pag-usab ang inyong mga Bible, ingon diya sa proverbio nga Kapitulo 3, sumalig ka kang Jehova sa bugos mong kasing-kasing. Sumalig ka sa Dios sa bugos mong kasing-kasing. Problema nato kay ang atong gisaligan lahi. No? Ug mato pa diya ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Ang atong kaugalingong salabutan kanang unsay atong masabot dili dapat diha ang atong pagsalig, dapat naa sa Dios. Niya verse 6 ingon din na nga sa tanan mong mga dalan ilha siya ug siya magamando sa imong mga alagianan. Kinahanglan nato ang direksyon sa Dios sa atong kinabuhi. Kay kung
Dili nato i-recognize ang direction. Dili nato i-recognize ang Dios sa atong kinabuhi. Kita lang ang magagovern sa atong kinabuhi. Nagsalig lang ta sa atong salabutan, kita ray gadumala gabuot sa atong kinabuhi. Dili nato ilohon ang Dios nga naa siya ay part sa atong kinabuhi. Siya ang pinakalabaw nga adunay kahibalo sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi mahimong mahiadto sa kalautan. Usik ang atong kinabuhi. Mao ning wala na insakto ang kinabuhi sa tao aning kalibutan kay dili man mo ila sa Dios. Pero ang tanan tao nga nagaila sa Dios, tinud-anay gyud nga nag-ila sa iya. Makatultol gyud sa insaktong dalan sa kinabuhi kay mato pa diha sa verse 6 sa proverbio, siya magamando sa imong mga alagianan. So ang Ginoo magmando sa tao, ang tao makatultol sa insaktong dalan sa kinabuhi, insaktong prinsipyo, insaktong pamaagi nga naa nagsubay sa gitawag nga righteousness, pagkamatarong, saktong dalan, tulid nga dalan. Unya giingon diya nga dili daw ta magpakamaalamon sa atong kaulingong mga mata. Buti pa sabot, di ta magmapahitas-on nga maayon laki na ta, maayo na ta, taas na tag kahibalo, mas mahibalo ta, di ta matig tambag, di ta manginahanglag tambag, di ta mo paubos, di gani ta mo dawat nga naatay, di na mo dawat nga naatay mga weakness sa atong kinabuhi, di ta mo dawat nga naatay kasaypanan. Kay kung ang tao mo dawat nga naa si kasaypanan o mga shortcomings sa kinabuhi, makakuha na mo dawat nagtambag. Mangayo nagpasaylo. Ang tumbok anang verse 7, ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingong mga tabot, ipasabot dili mapahitas-on ba? No? Isa ana mao na mga isuon. Unya dapat daw may kahadlok kita sa Ginoo. O magpahilayo kita gikan sa dautan. So ang paagi nga makalayo may desisyon kita nga makapalayo sa dautan kung may kahadlok kita sa Ginoo. Kung may kahadlok kita sa iya. Kay mutahod man ta sa iya pero unsa may atong gabayan, unsa may atong sundon, unsa may atong subayon sa atong pagtahod sa iya. Ang Mateo 4, 1 hangtod sa 4 mga igsoon, ingon din na nga sa diha bitaw nga ang yawa gitintal niya ang Ginoong Hesus kay si Ginoong Hesus nagpuasa, gigutom. Oh. Sa diyang gigutom ang atong Ginoong Hesukristo kay nagpuasa siya, tao man siya pareha nato atong panahon. Gisakyan gipahimos lang sa yawa ang kahigayunan nga tintalo niya ang atong Ginoong Hesukristo kay nakita niya nga gigutom. Kay gigutom, nasabtan niya gigutom ang Ginoo. So ang Ginoo giignan niya nga anak man ka sa Dios, kay anak ka man sa Dios, sugua kining mga bato nga mahimong mga tinapay. So gitintal niya ang Ginoo nga ipakita ang iyang gawom sa paghimo sa bato nga tinapay aron makakaon siya. Taliwala nga naa siya sa pagpuasa. Pero ang tubag sa atong Ginoo, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Nagpasabot nga nasabtan nato mga igsuon nga essential no kinahanglanon sa tao ang pulong sa Dios. Sama nga nagkinahanglan kita sa bread or tinapay or pagkaon. Kung nagkinahanglan man tag pagkaon, essential man na siya sa atong pagkabuhi. Essential pod ang pulong sa Ginoo sa atong pagkabuhi tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang.
But ipasabot nga namang dili laman puro tinapay ang gikinahanglan sa tao para mabuhi. Kay kung puro lang tinapay, nahibaluan nato nga ang tao dili lang kay lawas lang. Ang tao, doon na siya'y kalag, doon na siya'y espiritu ang tao nga naay tulubagon sa Dios. So ang tao, dili siya ingon nga purely tao lang siya nga lawas lang, nga kung mamatay ang tao, mubalik lang sa abog sa yuta, unya wa na siya tulubagon. Ang tao na siya'y kalag. Ang tao is kalag siya nga may kinabuhi. Unya kining atong mga espiritual nga kahintang, ang atong kalag, ang atong pagkakalag, no, nga may kinabuhi, doon na tay tulubagon sa Dios. Busa ang tao kinahanglan sab sa pulong sa Dios para mabuhi. No? Mao na nga ang pulong sa Dios matud pa ni Jesus diya sa Juan 6, unsa ba na nga verse nga ingon niya, no, nga ang akong mga pulong kini sila espiritu ug kinabuhi. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini sila espiritu ug kinabuhi. Unya ya dayon sa 1 John chapter 2 verse 15, unang Juan kapitulo 2 versikulo 15 hangtod sa 17. Unang Juan kapitulo 2 versikulo 15 hangtod sa 17. Tanawan ninyo mga igsoon. Nana? Ingon pa diya, ayaw ninyo gigugma ang kalibutan, di ang mga butang diya sa kalibutan. Kung may naghigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diya kaniya. Ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o ang pangibog sa mga mata, o ang pagarbos kinabuhi, dili gikan sa amahan kun dili sa kalibutan. O ang kalibutan mahanaw, o ang pangibog ni ini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kangturan. So, dili kay gikinahanglan sa tao tinapay ra. Nagkinahanglan ang tao og pulong sa Dios. Kay ang tao aduna siya accountability, aduna siya tulubagon sa Dios. Kinahanglan ang tao musunod, musubay sa malaod sa Dios. Mga igsuon. Mao nang mabasa nato diya sa Genesis chapter 2 verse 16 to 17. Nga ang tao gitagaan sa Dios. Balik ta, no? Atong tan-awon dinhi sa Genesis chapter 2 verse 16 to 17. Basa ta. Si Jehovah nga Dios nagsugo sa mga tao, nagsugo sa tao. Balikonan ko ha. Si Jehovah nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon magkakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy sa pag-ila sa maayog sa dautan dili ka magkaon ini, kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayud. Atong itiman-an din nga wala nagingon ang Ginoo nga sa adlaw in the day that you shall in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Ang sulti sa Ginoo wala siya niingon nga sa adlaw nga mukaon kaniana. In the day that thou eatest thereof I will kill you. Wala niingon ang Ginoo nga sa adlaw nga mukaon kaniana patyon ko ikaw. No, kun dili niingon ang Ginoo nga sa adlaw nga mukaon kaniana mamatay ka gayud. So ang gitumbog sa Ginoo din na ang consequence sa gabuhaton sa tao.
Kay ang pagkaon niya maoy pag disobey niya, maoy pag salikway niya sa pulong sa Dios. Ni kaon siya adto, gisalikway niya ang pulong sa Dios, gidawat niya ang lahi, no? So sa diyang ang tao iyang isalikway ang pulong sa Dios, ang sugo sa Dios sa laing pagasulti, ang sugo sa Dios, the commandment of God. Kung isalikway sa tao ang sugo sa Dios, gisalikway sa tao ang kinabuhi. Og mas gipili sa tao ang dalan nga padulong sa kamatayon. Ay ang padulong sa kamatayon mao ang gitawag nga wrong doing, sayop nga mga binuhatan. Unsa man nato pagkaila nga sayop na siya nga binuhatan? Kay wala na siya nakasubay sa sugo sa Dios, no? Mao na mga igsuon. Og ang matarong nga binuhatan, matarong ka na siya, mailhan nato nga matarong nga binuhatan sa mga mata sa Dios tungod kay nakasubay sa iyang sugo. So kano sa ama na himong nakahimo og dautan or sayop nga buhat ang tao dinhi sa maong text may igsoon sa panahon nila ni Adan, sa diya nga isalikway nila, i-disobey nila ang wala nila sugta, wala nila tumana, wala nila bantay ang sugo, ang commandment sa Dios, no? Mga igsoon. Mao na siya. So sa laing bahin, kung mo skip bitaw tag pagkaon, meal, di ta mo kaon, unsa may maani nato ana? Wala niingon ang Ginoo nga og di ka mo kaon, patyon ta ka. Ang hingon si Ginoo og mo kaon, og di ka mo kaon, mamatay ka padulong kas kamatayon. Di ba? Mao na nga ang tao pag dili gani mo kaon, di ta mo kaon, di ta mo kaon, di ta mo kaon, naana siya kuan. Dautan nga epekto sa atong lawas. Hangtod nga ikamatay nato. Pero kung mukaon ta, mabuhi ta. So mao nang ingon sa Ginoo diya sa Mateo 4:4 nga kung ato pang kuno, oops, nawa ka makasabot sa tanas. Ang imong paguna-una nga ang tao mabuhi sa tinapay lang. Dili na ang tao mabuhi dili sa tinapay lang kundi sa matag pulong usab nga sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Importante usab nga alang sa tao iyang matuman ang pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Unsa man na ang ginatumbok anang pulong nga nagagula sa baba sa Dios? Ang sugo na niya mga igsuon. Kay kung bantayan sa tao ang sugo sa Dios, ang tao sama ra nga nagsigi siya kaon nga nagsupply og nutrients, mga sustansya nga gikinahanglan sa iyang pagkabuhi. Mo na siya. So essential di ay sa ato ang pagkaon, sa atong existence, sa atong pagkabuhi. Essential gikinahanglan nato ang pagkaon. Mao na nga pakaunon gid ta dapat, mukaon gid ta dapat. Di ba? Pero dili lang di ay lawas lang ang atong pakaunon, kundi lakip ang atong mga espiritu kinahanglan pakaunon. Og kana ang pagpakaon sa atong espiritu kinahanglan mao ang pulong sa Dios. So sa kita ang pasalamat lang ta sa Ginoo mga igsoon kay karon sa atong panahon man ni sa grasya nga gihatag sa Ginoo, mao na nga dili diha ang Ginoo nagapakanaog sa hukom sa tao, kundi naghatag siya alang nato og supisente nga kahigayunan nga makakabuot sa paghinulsol. Matud pa sa sulat ni Apostol Pablo sa 2 Peter chapter 3, no, nga dili ang Dios buot nga adunay malaglag kundi ang tanan makakabot unta sa paghinulsol. Mauna nga dili gyud ang taman sa mahimo, dili gyud gusto ang Ginoo nga dili mahatagan ang tao og chance nga maka hinulsol. Kining paghinulsol mao kini ang kahigayunan o kahimta nga makakabot ang tao og desisyon nga mutuo na siya sa Dios.
ug nga sundo na niya ang Dios, ug nga isurrender niya ang iyang kaugalingon diha sa Dios, ipasakop niya sa Dios ang iyang kaugalingon. So matag karon og unya, gabation natong kagutom. Pag mata natong buntag, gutom, kinahanglan ta mo kaon. Dili na gani ta maghulat usahay gutomon pa ta, mo kaon na ta. Mag-snack pa ta. I-enjoy nato ang mga pagkaon. Muna nga, mo snack ta, di na ta maghulat nga maniud to. Na pag-abot pa niyo to, kaon na sa ta. Na pag-abot sa panihapon, di pagani maabot ang tipan niya po, ano sa ta snack, makong mga ayom-ayom ta kay gina-enjoy nato ang pagkaon. But sabot nga naglipay kita diha sa mga pagkaon. Kay mao na siya. Unya, nindot kaayo ang kinabuhi kay malipayon ka kay pakakaon ka man. Pero kana nga pagtulunan, dili kana siya sa lawas lamang. Kay kung lawas lang ang atong atimanon, ang atong kapadulngan ni ana, mato pa diha sa Galacia, Kapitulo 5. Ingon ni Apostol Pablo, 5 ba na? Galacia 6. Salamat kang Brad Titing nga nag-feed sa ato sa Juan 6:63. Naingon ang Ginoo nga ang pulong sa Ginoo espiritu ug kinabuhi. Okay? So Galacia Kapitulo 6, mga igsuon, versikulo 8. Galacia 6:8. Kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod magaani siya pagkadunot. So mao na siya nga ang atong mga paningkamot nga para sa unod, pagkadunot ra ang atong makuha. Wala tay kana bang pagkadunot buti pasabot nga mawad tura sa walay dili ang tanan, mahimong usik lang ang atong mapaningkamot. Bisan unsa man ay atong maabot aning kinabuhia, pero puro rap mahitungod sa atong unod, usik ra na. Kay nga naman dili man na makatabang sa ato sa umaabot ining atubang na nato sa Ginoo sa adlaw sa paghukom, dili naman na makatabang sa ato atong naabot, atong grado, atong negosyo, atong kwarta, atong mga kaptangan, dili man na mo ihapon. Ang giingon dinhi, apan ang magapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu magaani siya kinabuhing dayon. So kung atong giatiman ang atong relasyon sa Dios, ang atong mga espiritu wala nato tuguti nga mahimong masalaag ang atong mga espiritu sa mga butang nga sukwahi na sa kabubuton sa Dios. No, ang atong mga espiritu wa nato hugaw-hugawi. Ang atong mga espiritu wa nato paggamit sa lain-lain nga mga butang nga makahugaw sa ato, kanang mga butang nga kontra sa atong Ginoo. Kontra buti pasabot supak sa iyang mga sugo, sa iyang commandment. Now, kung kana atong giampingan, nagkinabuhi ta sa atong mga espiritu, ang atong spiritual life, ang atong espirituanong kinabuhi, nahasubay diha sa pagkinabuhi nga mabinantayon kita sa commandment sa atong Ginoo, nan mabuhi kita dili lamang sa unod kundi mabuhi usab kita sa espiritu. Ang unod nato aduna may pagkadunot, pero sa adlaw sa paghukom sigurado kita nga mosulod kita sa gingharian sa Ginoo, mapasaylo ang atong mga sala, madawat nato ang kinabuhing dayon. Kay ato manggibantayan ang iyang mga pulong. So inaani, ang gitudlo sa Ginoo sa ato sa kasulatan, dili bawal manginabuhi. Kay ang tao mabuhi dili man lang sa tinapay. Pero ang problema sa atong mga tao, kay gihurot na nato ang atong panahon diha sa pagpangita sa mga butang nga para sa atong unod. Ug naunay pagkahisalaag sa mga tao aning kalibutana. Kung gihimo man natong busy ang atong kaugalingon, pero nakadevote, nakapokus lamang kita, nakasintro kita sa atong unod, mao na kaning kalibutan. Unya, kay ang mga tao aning kalibutan na pre sa atong mga kabataan, atong mga kabatanunan, ang nahimo nilang teacher, kinsa may ga-teach sa ila, ang ilang nahimong teacher, mga taong secular, mga taong kalibutanon,
dili mga taong espirituhanon, dili mga tao nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga biktima ang ato mga kabataan, kita biktima ang ato mga kabatanunan, biktima ana. Gihurot nila ang ilang panahon sa mga butang nga unod nun ratanan, wa na sila panahon sa pagsimba, walay panahon sa pagampo, walay panahon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ngano man kay tuwara dito tanan sa pagkabuot sa mga kalibutanon unod nun nga ambisyon sa kinabuhi. Okay, kung maabot nimo kana ning kalibutan, unsa may makuha nimo? Nga ang giingon sa Ginoo, unsa may ganansya nga makuha sa tao kung maangkon niya bisan pati mo kalibutan pero mawala sa iya ang iyang mapildihan sa siyang kalag. Kaya ang Dios itangbog gid niya dito sa hukom sa silot sa linaw nga kalayo ang tao nga dili tako sa gingarian niya. So, mao ni mga igsuon nga atong gikinahanglan masabtan nato nga essential ang pulong sa Dios. No. So dapat mao di ay na mga kaigsuonan isa sa akong pagsusi ngano nga ang Ginoo naghatag siya og sugo. Kay aron ang tao makasabot nga naay accountability ang tao sa Dios. Ang tao gibuhat man siya sa Dios, gitagaan man siya sa kinabuhi, pero ang tao dapat mahinumdum siya nga dunay Dios nga nagbuhat kaniya ug ang Dios nga nagbuhat kaniya naghatag kaniya og giya nga ang paagi nga ikaw magpabilin nga buhi sa dayon mao kini kun imong bantayan ang akong sugo. Ang nahimo ni Adan didto sa garden sa Eden sa diha nga sa iyang panahon wala niya nabantayan ang sugo sa atong Ginoo. Diya sa atong gibasa kanina. Mauna nga ang iyang dalan ni padulong ngadto sa kamatayon. Lahi ra kon ang Dios niingon nga sa adlaw nga mukaon kanina patyon ta ikaw, patyon ko ikaw. Nga wa man na buhata sa Ginoo kay di man wa man siya miingon nga patyon ko ikaw sa adlaw nga buhato nga mukaon kanana. Ang giingon sa Ginoo sa adlaw nga mukaon ikaw ni ana mamatay ka gayon. But ipasabot sa laing pagkasulti ikaw ra ang naghimo og paagi nga mamatay ka. Kay imo mang gisupak ang akong sugo kanina. So, we are destroying ourselves every time we neglect and we refuse to hear and follow the word of God. Sa matag karon og unya nga atong gidumilian ang pagpamati, ang pagtuon, ang pagpamalandong, ang pagsunod sa pulong, sa sugo sa atong Dios, kita ra ang nagaguba sa atong kaugalingon. Kita ra ang nagadala sa atong kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Wala kita nagbuhat og maayo para sa atong kaugalingon. Abi nato og nakapabor na kita kay natuman nato ang atong gusto. Pero di ay nahimo kitang alaot sa atong ugma tungod kay ang atong gibuhat dalan nga padulong sa atong kalaglagan. So mao nay ugat aning atong mga pananing kalibutan. So kini siya complex mga kaigsunan, ako lang ning giuna gipahibalo nga akong giuna discuss kay moampo manggud ta unya sumpay ni siya akong gisumpay kani gipadayon katong topic nato atong Domingo. Doon na pa tugutan ta si Ginoo karon katong akong gi-share ganina nga nangutanas project mao ba ni atong tema pastor sa Bible study unya. Konektado man gud na gyapon ani. Pero ako sang ako siyang gitaga ang pagtagad katong atong Bible study atong Domingo nga ma-refresh atong una-una tapos ma-continue to siya kay naay part adto pag yun nga wala pa nato na discuss nga dili entitlement ang tanan sa kinabuhi kun dili dapat ta magbase sa maklaim nato nga entitled manggod ta. Like for example, anak ka, entitled ka sa diya sa imong ginikanan kay anak ka man. Pero dili dapat masabtan nato nga ang Dios, ang balaod, ang principle sa Dios, ang iyang balaod sa kinabuhi is not dili sa entitlement lang kundi nga naay merit mga kaigsuonan. Naay merit gatan-awon sa Ginoo ang ato mga buhat. So mao ni siya. Example kanilagi ingon pa ni Santiago
Apostol Santiago, ingon pa niya sa iyang sulat, "Pagkitai ako sa imong pagtuo nga walay binuhatan o bulag sa binuhatan, kay pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat." So, gidiscuss ka na niya sa konteksto sa pagkamatarong ni Abraham. Nga kanus aman si Abraham nga gi-declare sa Dios nga matarong. So, Santiago kapitulo 2, versikulo 14, versikulo 17 hangtod sa 21, versikulo 23. James 2:14, verse 14 o verse 17 to 21. Dayon verse 23. Mga igsoon. Mao na nga sa atong kinabuhi yung nga ang tao kuan maluwas pinaagi sa kuan, pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa grasya naluwas tungod sa pagtuo. Now karon ang pangutana, kinsa may nagtuo? Kadtong nagsulti sa iyang baba nga nagtuo siya o kadtong nagbuhat, nagpakitag mga buhat nga nagpanghimatuod sa iyang pagtuo? So unsay nagamerit sa pagtuo sa tao? Ang nagamerit sa pagtuo sa tao mao ang iyang buhat. Sama kang Abraham. Ang nagmerit sa pagtuo ni Abraham kadtong saman sa dihang giignan sa Dios nga biya dinhi sa yuta og panimalay sa imong amahan og madto ka sa yuta nga kung paadtuan kanimo. Mabasa nato na sa Genesis 12, di ba? So ni obey si Abraham, ihawa siya dito. Sa diya nga giignan sa Dios si Abraham nga ihalad kanako ang imong anak, bugtong anak nga si Isaac. O mituo si Abraham, gihalad niya si Isaac. Mao kana ang pagtuo ni Abraham. So ang tao nga nagtuo, gitanaw sa Dios, nagtuo, nagpakita og buhat. Ipakita niya ang iyang mga buhat nga maoy merit sa iyang pagtuo. Maga-merit sa iyang pagtuo. Kay patay ang pagtuo kung walay buhat. Mao na nga kung ang tao mo sugid lang nga moingon nga, "Lord Jesus, gidawat ko ikaw nga Lord and Savior sa akong kinabuhi." Ana, nagtuo ko sa imo nga ikaw ang manluluwas, ikaw ang Kristo, ikaw ang kordero sa Dios. Kung ingon ana lang ang buhaton sa tao, unya mato pa ni Jesus, ang bisang kinsang buot mo sunod kanako, kinahanglan magadumili siya ang kaugalingon, magpasan sa krus ug mosunod siya kanako. Kung dili nato na ikinabuhi, bisan pagkapila ta mo ingon nga nituo ta kang Kristo, nga nagmakamatay sa krus pagbayad sa atong mga sala. Pero walay merit ang maong pagtuo kay walay buhat. Mao na siya mga igsoon niya. Karon mingon ta nga daw bi katong akong mga past sa akong kinabuhi kay doon na ra ko nahimo nga mga kasalanan. Matake nato tong kang Isaw o kang Jacob, nahimong nakasala si Jacob sa iyang kaugalingon, nasayop si Isaw, nakasala si Isaw sa iyang kaugalingon, nasayop siya kay iya magibaligya ngadto kang Jacob ang iyang birthright niya. Panahon nga ting claim na sa panalangin, ting hatag na sa panalangin, gi-claim niya iya, wa siya kabalo, gibaligya naman din niya. Nakuha na ni Jacob ang iyang blessing kay gibaligya naman dito niya. Ya atong nauna daw bi ang akong mga sala sa una, ang akong mga sala na himong mga kasaypanan sa una. Unsaon na lang to pagbalik sa Ginoo. Naa bagyapon toy merit, naa bagyapon toy kuan. Gukdon bagyapon ko atong akong mga sala. Dili kay sa atong panahon ang nakaayo din na kay sa atong panahon si Kristo namatay pagbayad sa atong mga sala. So sa pagbayad niya sa atong mga sala, gitubos na ta niya. Mauna siya ang diha ta gilibre sa Ginoo. Diha ta niya gilibre. Not by works. Dili pinaagi sa mga buhat. Pero pagkahuman na tugtuo kang Kristo nga siya namatay pagbayad sa atong mga sala, siya atong buhaton. Maginulsol na ta. Then mo sunod na ta sa iya. Ginatanaw na din sa Ginoo din na kung tinuod ba kita nga nagtuo sa iya.
ato mga buhat mao ni gitan-aw sige. So mo na gi-discuss diya ni Santiago kanang mabasa nato sa Santiago Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 bersikulo 17 hangtod sa 21 o bersikulo 23. Basahan gani niya. Ato dayon mga kaigsuonan ato dayong tagaan o higayon nga makag ampo ta diya sa Ginoo tapos magpadayon ta sa pila ka minuto nga maka-discuss. Say mo basa. Oh, sige basa. Oh. Ako'y basa, Pastor. Kuhanin mo Brad 14. Santiago 2:14. Yes. Asa taman sa 14 lang. 14 lang. Mga igsuon ko, Santiago 2:14, mga igsuon ko, unsa may kapuslanan ko ng usa ka tawo, magaingon nga siya adunay pagtuo, apan wala siya'y binuhatan, makaluwas ba kaniya ang maong pagtuoha? Amen. So, sa magkaitubag, makaluwas ba ka ng pagtuo nga way binuhatat? So, dili may way merit ang pagtuo nga way buhat. Kalain nga pagka-sulti. Santiago 2:17 Sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kon kini walay binuhatan. Santiago 2:21 18 to 21 na tayo. 18 to 21. Apan kaha adunay moingon, ikaw adunay pagtuo ug ako adunay binuhatan. Pakitai ako sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan. Ug pinaagi sa akong binuhatan, pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Ikaw na gatuo nga ang Dios usara, husto ka ni ana. Ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab, ug nagapangurog sa kalisang. Apan, o taong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Dili ba si Abraham nga atong ginikanan gipakamatarong man tungod sa binuhatan sa paghalad niya kang Isaak nga iyang anak diha sa halaran? 23. Og sa ingon ni ana natuman ang kasulatan nga nagaingon, si Abraham nituo sa Dios ug kini giisip kaniya nga maoy pagkamataro ug siya ginganlan nga higala sa Dios. So, diha, no? Ang pagtuo gid gitan-aw sa Ginoo, ang pagtuo dapat ipakita pinaagi sa buhat. Ya unsa man ang buhata? Ingon pa ni Jesus, if you love me, keep my commandments. So ang buhat din pagbantay sa iya sugo. Pagbantay sa sugo sa Dios. Kay dili man ingon nga magbuhat-buhat lang tag atong kaugalingong buhat kay kuan man na siya. Ini kaugalingong pagkamatarong. Nya wala may laing matarong kun dili ang Dios busa kun unsa tong iyang dalan sa pagkamatarong, kun unsa tong iyang paagi sa pagkamatarong, mo tay atong gasundon. Mao na si Jesus, siya ang example sa usa ka obedient child. Siya ang kamagulangan sa tanang mga anak sa Dios. Matod pa sa kasulatan sa laing bahin. Unya, siya ang example sa usa ka obedient child, usa ka obedient nga anak, sa kamasinugtanong anak. Kay bisan pahangtod sa kamatayon, gisunod niya ang kabubuton sa iyang amahan. Itawag kita nga magmasinugtanon sa Dios sama sa pagkamasinugtanon sa atong Ginoong Jesucristo. So naga-follow kita sa iyang mga tunog, mga igsoon. Gitawag kita sa pagsunod kaniya. So mao na nga sa ato karon unsaon ka nato nga mapadayon nato ang ato pagsunod sa Ginoo, no? Sa may atong buhaton.
atong pagtuo, atong atimanon. Unsa man ang paagi sa pagtuo isa, atimanon nato ang pulong sa Ginoo mo na isa. Magtrabaho kita diha sa pagtuon, pagbasa sa pulong sa atong Ginoo. Ang pagpamalandong niya anang iya mga pulong, ang iya mga sugo, ang pagsusi, ang pagtuon ni ana kay mao kanay atong espirituhanon nga tinapay. Pwedeng mabuhi ang atong lawas sa atong mga paningkamot, pero lawas ray atong gibuhi. Ang atong mga espiritu nga diha nagkabaton og kasiguruhan ang atong mga kalag, wala nato buhia kung ato manggi pagutman ang atong espiritu sa pulong sa Dios. Mao na. So dili escape para sa atong ingon nga busy. Magdesisyon kita asa may atong pilion. Mabuhi kita sa lawas lamang o niya mamatay dayon itambog kita sa linaw nga kalayo, o mabuhi kita ni ining lawasa nga bisan dunay mga pag-antos pero unya makaadto kita, magpuyo kita sa gingharian sa Dios nga may kinabuhing dayon. Magpili kita gyud. Kung gusto nato kung pilion nato ang kinabuhing dayon, pilion nato ang pagkugi sa pulong sa Ginoo, bulahan kita, mga igsoon. So dapat dili nato pasmuhon ang atong kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Atong pangitaon sa matag karon ug unya ang iyang kabubuton, ang iyang sugo. Muna nga dili rason, dili valid reason nga mga tubang tas Ginoo, Lord, dili ko pakag-study sa imong pulong sa kasulatan kay ngano, busy kay ko. Dili na. Ang akong pagsabot, dili ka na valid, di ka na dawaton sa Ginoo nga sige, isulod na lang nako ikaw dinhi sa langit. Tagaan ko na lang ikaw sa kinabuhing dayon. Kaluoy bisad nimo busy ka man tuod. Kinahanglan kitang magpili. Magdesisyon kita. Ang atong pilion kadto bang kinabuhi nga giingon sa Ginoo nga kinabuhing dayon sama sa giingon ni Abraham, sa giingon sa Dios ngadto kang Adan nga makakaon ka diha sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, pero kanang bunga sa kahoy sa pag-ila sa may sadotan ay pagkaon na kaysa adlaw nga mukaon ka, mamatay ka gayo. So ang atong pilion, ihatagan kita sa Ginoo pagapilian, ang pagpili sa pagsunod kaniya o ang pagpili sa pagsupa kaniya. Pero nasayop kita nga kung atong supakon siya, tayang sugo, kamatayon ang atong kapadulngan. Pero kung atong sundon ang iyang sugo, kinabuhi nga walay katapusan ang atong madawat. So mga igsuon, akong giagpas ni kay importante una sa ato ang pulong sa Ginoo, dayon i-apply nato kadtong mga atong pag-ampo mga igsuon nga diha sa Proverbio 3:5 hangtod sa 7. Kinahanglan manggutag tambag sa pulong sa Ginoo mo na nga ato siyang giila mga igsuon. Ani. So tanan natong mga hangyo unya, mga kaigsuonan atong usahon, no? Atong usahon ato sa siyang pasalamatan aning mga pulong nga atong na discuss dayon sa dali kadyot lang mga igsuon dayon aya tamang himog discussion. Amahan namong langit nun aniya kami ninintak na Ginoo sa kagabion, sa pasayloa kami sa among mga sala diha kanimo o bisan pa sa among pagkulang gayod sa pagpaningkamot nga atimanon ang among mga espiritu nga makakaon sa imong mga pulong nga mao imong mga sugo. Ang imong mga pulong nagbutyag sa imong kabubuton ug ang imong sugo imong gipahayag diha sa tanang mga tawo karon kay kini imong gipasangyaw og ngani nahubad og nasulat na kini diha sa nagalain-laing pinulungan og nikaylap na kini sa tibuok kalibutan. Ginoo, pasalamat og nagdayo kami kanimo nga ikaw wala maghikaw kanamo sa kahigayunan nga makakaplag sa pagtuo pagpakaila kanimo. Itagaan nimo kami taas nga mga katuigan sa kinabuhi aron hatagan kami kahigayunan nga makapangita kanimo, makakaplag kanimo ug madungog namo ang imong tawag kanamo sa pag-alaga. Karon ining takna sa kagabi niya kami nagtagbo dinhi sa virtual nga room para makahimo kami sa among pagtuon o makadiscuss kami, makalinig unay, magkatinambagay, makadinasigay sa usag-usa ug nasabtan namo, gi-acknowledge o recognize yun namo ang kamatuoran sa imong pulong
nga di ay ang imong pulong essential sa among kinabuhi. Apan ang makasubo tungod kay ang among gipaningkamutan nga giila namo nga gi-priority nga mao ray among gipakadako sa among kinabuhi nga essential mao kining mga butang nga naglambigit lang sa among unod. Ang among mga ambisyon, mga paningkamot nga para sa among unod. Apan kini di ay ang tanang mabutang nga bisan unsaon namong paningkamot dinhi kining tanan mahanaw ra. Kining tanan moadto ra sa pagkadunot. Apan Lord, ang imong mga pulong, ang imong mga sugo nagtudlo kanamo nga kami kung magabantay ni ana o magasunod ni ana makadawat kami dili lamang sa kinabuhi karon kun dili bisan pa sa kinabuhi nga umalabot doon na kami kinabuhing walay katapusan, adunay kaluwasan ang among mga kalag sa adlaw nga ikaw maghukom. Ug salamat nga ana. Karon among gitugyan diha kanimo ang tanan ng mga panginahanglan. O Lord God, Lord Jesus, among amahan. Kaya tanang pagbulutan sa langit ug sa yuta naa kanimo. Usa kanimo kami nagasalig ug nagasangpit ug nagapangayo nga imong tagaan sa among makinahanglanon sa pagkinabuhi sa matag adlaw. Nga kami adunay pagkaon, adunay ilimnon, adunay kabisti ug ayaw midad-a sa panulay, luwasami sa tanang lautan Ginoo. Og tabangi kami nga makabarug kami nga malig-on diya sa pagtuo namo kanimo. Ikaw among gisangpit nga imong ligpunon pinaagis pagtabang kanamo, pagmatuto kanamo nga kami makabarug nga malig-on ug unsaon namo nga makabarug kami nga malig-on. Lord, salamat. Salamat ni ining mga pulong nga among natun-an. Among gitugyang kanimo ang tanan ng mga panginahanglan. Ang among panginahanglan sa among lawas, ang mga kaayuhan sa mga sakit. Ikaw among gisangpit nga ikaw Ginoo ang magapadala sa kaayuhan. Kay dili man mao imong kabubuton nga kami magpuyo nining kalibutan nga way magbalantay nga daw mga ilo kun dili matud pa nimo nga ikaw Ginoo magapadala kanamo sa among maglilipay nga mao ang imong Holy Spirit og ikaw usab Ginoo magaklipay kanamo samtang nagulat kami kanimo pinaagi sa imong Holy Spirit ug ang imong Holy Spirit mo ay magatultol kanamo ngadto sa tibuok nga kamatuoran ug aron mahibal-an namo ang imong plano ang imong kabubuton ug masubay namo ang dalan sa pagkamatarong. Salamat ni ana Ginoo. Lord, among giampo diha kanimo ipadala ang kaayuhan, kapiskay ug kabaskog sa among mga kaigsuonan nga nagsaper, naganto sa mga balatian, sakit diha sa lawas, sa ilang mga bukog, sa ilang mga dugo, sa ilang mga kasing-kasing ba o asa mga vital nga organ o unsa mang party sa ilang mga lawas nga adunay mga sakit. Lord, among giampo nga ikaw magbaluluyon sa pag-ayo kanila. Lord, mao ni usa sa among nakita sa among makasinatian kanimo tukad pa kaniadto nga ikaw ang Dios ang among mananambal. Lord, hinumdumi ang among igsuon, Sister Titat, nga ikaw Ginoo magbaluluyon sa paghatag pahiuli sa iyang gikinahanglan, O Lord Jesus. Isan pa Ginoo ang isa iyang kahimtang walay malisod kanimo. Among gituohan, makahimo ka sa pagbangon, pagpabarug, pagpapali kaniya sa kusog. Ginoong Hesus, na siya makalakaw sumala sa imong kabubuton. Lord, ang tanan, among gisalig kanimo bisan pa among makaigsuonan nga nag-anto sa ilang mga lawas. San pa si Antimalo o uban pa makaigsuonan nga adunay gibati sa lawas. Among gisalig kanimo ang tanan. Kaluy sila. Kaluy ang tanan. O bisan pa ang mga pamilya nga adunay mga problema Ginoo, adunay mga kalibog, adunay mga kagubot diya sa ila Ginoo mga pamilya, sa ila Ginoong mga banay, among giampo nga imo silang hatagan sa imong kalinaw. Kaluy sila nga makakaplag silang kalinaw. Ayaw itugot ang dautan Ginoo nga mulampos Ginoo sa iyang dautan nga mga pamaagi, kundi ikaw magariskyo sa mga tao nga magpaubos o mudangop kanimo bisan pa nining orasa. Lord, nakakita ikaw kanila sa mga tao Ginoong Hesus nga nangayop sa imo tabang. Bisan pa Ginoo nining orasa akong gihampo diya kanimo gidala sa mga pag-ampo ang gihangyo sa akong igsuon si Brad David. Salamat Lord, salamat. Dungga og kaluy kami Ginoong Hesus. Ug giyahi kami, mandui kami sa tanan namong pagbuhaton karon niining among virtual nga panagtagbo Ginoo. Kaluy kami. Hallelujah. Akong giampo Lord nga ang imong kaluoy mudangat ngadto sa among makabataan, among kabatan-unan o bisan pa sa tanang mga hamtong matag-o sa kanamo. Usa gyud Ginoo ang among makabataan nga sila makakaplag ug makaamgo niining kahibalo Ginoo nga kinahanglanon di ay nila nga moalagad kanimo. Kaya ang tanang mga butang sa kalibutan bisan unsaon nila paningkamot, usik lang kana kung wala ikaw sa ilang kinabuhi. Tungod kay kanang tanan mga lumalabay lamang unya sa uwahi mga tubang ang matag-o sa kanimo, mga tubang sila diya kanimo. O Ginoo,
Salamat nga karon pa lang ikaw mamuhat sa pagluwas kanila. Pagluwas kanamo, kami adunay mga problema sa among kinabuhi. Hinanglan kami nga ikaw matabang sa pagluwas kanamo. Kaluy kami Ginoo nga matulid ang among mga dalan sa kinabuhi. Ihatag kanamo ang imong Holy Spirit nga may gamhanan sa pagtabang kanamo Ginoong Hesus. Ang tanan sa langit ug sa yuta man ang pagbulut-an ug gahom anaa kanimo usa nagasangpit ug nagasalig kami kanimo Ginoong Hesus. Nga motuman o mabuhat niini Ginoong Hesus sa alang tanan. Amen. Okay? Ang nabili na to nga mga minutos mga igsoon akong ihatag sa inyo para sa atong mga diskusyon o follow up mga kaigsuonan. Pasensya na no, di kay nako wala kay dili kay ta di ta makasulod nga ma-elaborate nato katong akong gi-share sa Messenger kanina, no? About sa pagbarog na malig-on. Kasunod itugot sa Ginoo. Pero pwede nato na siya malakbitan diri mga kaigsuonan kay konektado man na siya ani. So ang ato karong gidiskussan continuation ni atong subject sa Sunday nga about sa kuan entitlement and merit. Okay, kasagaran ang kuan na to kauna-unaan na to nga puro na lang entitlement. Sige lang ta claim lang ta permanente sa atong huna nga entitled kita nga mo claim. Example ana kanang kaluwasan. No? Ang paguna-una nato nga entitled ta sa kaluwasan, so mga tao naguna-una nga entitled man sa salvation kay libre man kuno ang kaluwasan kay gasa man sa Dios, katag man ni sa Dios nga libre, di man ni pinaagi binuhatan, so okay ra bisag dili makita ang ato mga buhat. No? Dili na siya ako dili gyud na wala gyud na ako nga nakita nga sakto na o tukma na sa pulong sa Ginoo. Unya kung nabalaka ta nga doon na tayong mga kasalanan, doon na tayong mga kasaypanan, atong idangop na sa Ginoo. Proverbio 3:5-7, ang Ginoo mo intervene sa atong kinabuhi, mamuhat siya, mo intervene siya sa atong kinabuhi, muhatag siya pagmando, muhatag siya direction sa ato kung ato siyang ilhon. Unsa man na sa ato karon, si Jesus Christ mang ato manluluwas, mo sa ilhon nato siya nga siya atong manluluwas, siya atong manlalaban, siya ang atong advocate, siya ang atong tigpatiliwala, muduol ta sa iya. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ug 2, no? Siya ang atong manluluwas, siya ang atong manlalaban. Sa muduol ta sa iya. Mga igsoon. Mangayo ta sa iya sa tabang. O ang Dios willing na siya mo intervene, pero kung dili ta mo dangop sa iya, di ta mo duol sa iya sa mga pag-ampo para mamuhat sa atong kinabuhi, dili pud siya ka intervene diya sa atong kinabuhi. Kung unsay atong buhaton mo na gid na. Dili siya makalihok nga motabang nato. May gitagaan man ta si Ginoo og kagawasan na amtay gitawag nga free will, kagawasan sa pagawas nun nga pagbulutan, makapili, makadesisyon. Pamao na dito sa Garden of Eden, nagpili ng desisyon ang tao, asa ba iyang sundon? Ang Dios ba? Tumanon, bantayan ba niyang sugo sa Dios o iya tong supakon kay iyang paliton ang tanyag sa bitin nga mao ang yawa, nga mao ang dautan. Okay? So, unsa may inyong mga insights, inyong mga huna diya mga kaigsuonan nga natun-an ninyo, mga ihatag sa Ginoo sa inyo nga mga realization ba, mga nakabenepisyo ba kamo sa pulong sa Ginoo o naglibog kamo? Ako nga pulong sa Ginoo basta atong mapatalingugan nga tukma dili mohatag og kalibog tabang imong ginikanato nga malapdagan kita.
Kung doon ay gusto nga mo share sa inyo, mo discuss sa inyo about ni adtong akong gi-share sa Messenger na ganina about sa pagbarog nga balikon, pwede, welcome gihapon. Pastor Ben, nalong ko'y query bahin atong sa grace unya katong gi-mention nimo na katong sa merit. Yes. Kaning kuan pastor katong sa naisgutan nato kaganina bali ang katong gihisgutan dito nga faith nga naa sa Ephesians chapter 2 verse 8. Kuan to siya nga faith kining buhi to siya nga faith katong kung ibangga nimo dito sa James chapter 2. Dili to siya faith nga ga-profess lang ay kutob lang sa baba kung dili kato siya nga faith yang gipasabot di ay ni Apostle Paul nga gisulat niya dito sa Ephesians. Kuan to siya living faith, ga work to siya, mura siya verb, galihok to siya. Mura to siya og kining evidence lugar ang balik katong works nga madayag sa imong kinabuhi, evidence to siya nga kuan buhi ang imong pagtuo. Nga nagtuo kag Nagtuo ka. Sakto Ana, ba to? Sakto ba na ako ang kuan pagsabot pastor? yes, Kay brad. Oo, kay ako ang makuan manggod usahay ining ma-misuse pud na siya usahay pastor ba nga labi na sa ato Pentecostal kasagara gyud mga Assemblies of God kana siya mga grupo ang ilahang label ngud sa ato kay kuan siya kaning salvation by works daw ta. Muna akong kuan ba nga unsa daw kapuslanan sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus dito sa cross nga kinahanglan pa day ato ang kuan nga gihuman naman ni Jesus Christ dito sa cross ang tanan nato nga ang tanan nga buluhaton para sa pagluwas sa atoa. So muna akong kuan lagi ipasabot po sa akong mga kaistorya nga katong faith nga gisgutan didto buhi to siya nga faith dili to nga katong igo lang ka mo padayag sa imong igo lang ka mo sulti mo profess lang ka nga nagtuo ko katong gi-mention ka ganina pero sa iyang kinabuhi siya nga dili siya uyon sa kabubuton sa Ginoo. So nagpasabot nga wala gibunga nga makita walay evidence ba sa iyang faith nga tinuod ba gid ka dinhi ang faith. In the first place murag makaingon ta pastor ba nga in the first place wala gid siya maluwas. Murag ingon ana nga kuan, murag ingon ana nga senaryo. Dili nga sige pastor. Kung imo siyang tan-awon kay let the scripture interpret itself, di ba? Sa paggamit sa Biblia, ang Biblia, ang kasulatan, ang usa sa mga pamaagi sa pagtuon is ang kasulatan mo interpret siya ang kaugalingon. So dili man kung aton tan-awon ang Santiago kapitulo 2 14 hangtod sa 23 makita nato ang explanation ni Apostol Santiago sa kuan sa pagtuo nga ang pagtuo patay kung walay buhat kay ang nagamirit sa pagtuo kadtong iyang buhat the action. So sa atong pagsugod sa pag-study ani is katunto amang kuan kinabuhi ni Jacob ug ni Esau, no? Unya padayon din ta dinhi karon makita nato diya nga ang nagtuo kang Jesus Christ nagpakita gid na siya og buhat. Nakita ang buhat. Kadaghan kay na demonstrate diri sa kasulatan tong babaeng nagtalinugo, katong buta, di ba? Nagiayo si Ginoo nga si Bartimeo. Daghan pa diya sa kasulatan nga pinaagi sa pagtuo nadawat nila, nakita nila ang buhat sa Dios sa ilang kinabuhi. Amen. Unya Pastor Ben, additional pa gyud unya kini mangod nga mga buhat sa ako ang kuan, sa ako ang pagsabot. Kini nga buhat pud siya moto imong gi-mention ganiha nga dili ni siya sa kinaugalingon nato nga binuhatan. Bali ang mo empower gihapon ani katong naisgotan nato ang balang espiritu gihapon sa Ginoo. So yes. Dako kayo siya og bearing sa ato ang pagpangalagad gyud nga makabuhat ta kay ang buhat kung sa mathematical sa physics lugar na mo na nga sa engineering ang work man good kay duna na siya imo nang i-multiply ang
ang energy plus time. So ang energy gikan na siya sa kung balik na pud ta kung imuhalo ra siyang himay-himayon mura siya katong pagkaon na pud wala mo kay dili ka ka-exert og energy kung wa kay pagkaon. So kung ibangga na po nimo espirituhanon kung kinahanglan kag energy pulong man gud sa Ginoo. So ako masabdan karon diri ba nga katong works nga guys guta nato dito ganiya sa James actually ma-empower kita paghimo ani dili sa unod nga paagi kung kita mismo puno tas pulong sa Ginoo. Amen. Kung kuan bitaw ta kanang perminti ka humol ka perminti sa pulong sa Ginoo dili na ka magbantay nga kini buhaton ko ni kay ngano mo gini ka bubuton sa Ginoo uy kini ako ning kuan kay basig unsa mura og kanang it will come to you naturally ra gyud ba kung hulom gyud bitaw ka pulong sa Ginoo dili actually katong gimension sa Ezekiel nga itatak sa Ginoo isulat sa Ginoo diri sa atong kasing-kasing tanan niyang kasuguan dili na nimo ibang memorize oy kung imo bitaw buturonaon kung led ka sa spirit kanang gi-mention dito kung gi-led ka sa spirit ay mo gikinabuhi kuan na siya katong automatic gyud na gina pastor kana lang akong masabtan dugang ba nga usahay mo kun mura ta mag-struggle nga wala lagi koy bunga wala ako ra may way bunga siguro unsa ba in the first place wala di ta kabalo pastor nga actually wala mo ga nagkaon good wala kay kusog paghimo ba kay di ka ma-empower wala diha ang balang espiritu sa Ginoo sa imo kay in the first place wala kay pagtagad sa pulong sa Ginoo ang imong atensyon katong gi-mention nimo kanina puro ras kalibutan di kay kagatuon sa pulong sa Ginoo di kay ka mo expect nga nakay kusog kay wala man kay kaon-kaon kana pastor kana lang akong insight po dugang di ba salamat bro Job. Pero di ba kita mismo makatestify ta nga luya gid atong espiritu kung wala na tay panahon sa atong spiritual life pagpakaon pagampo pulong sa Dios mga pag-awit nga mga espirituhanon kung wala na siya luya ta kanus alang dayta na himong kusgan diya sa espiritu o ang atong pagtuo na himong kusgan nga na-empowered ta kung naa ang pulong sa Dios. Mo nag-ingon sa Ginoo katong Marcos aw Mateo 4 ingon din na nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga gula sa baba sa Dios. Diha ang atong usa nga problema kay ang pulong sa Dios nga mao ang iyang sugo wala nato atiman na. Gineglect nato. Diha ang failure sa tao. Kay nagtuo ta nga kaya ra natong mabuhi bisag wala na pero nakita nato nga dili di ay pwede mabuhi ang atong spiritual life dili day ta mahimong obedient ngadto sa Dios kung dili nato sa matag karon ug unya kaunon ang pulong sa Dios kaunon buti pasabot palandungon katong gisugo niya kang Joshua mao to isa sa mga example ayaw pag ibulag sa imong baba kanang basahon sa kasuguan kung dili palandungon mo ka na adlaw o gabi di ka mo tipa sa wala ug sa tuo mabantayan nimo ang pagbuhat ni ana kung imong palandungon so dinhi kita now ang pagtuo nato dili nga nagtuo ta sa Dios tapos arang natong layo ra kay ang atong pagkinabuhi sa atong giingon nga pagtuo nagtuo ta kan Jesus Christ pero ang atong kinabuhi wala magsunod sa Dios so ang atong kuan na nagtuo man ta kan Jesus Christ siya man ang atong example sa usa ka obedient masinugtanon nga anak nga bisan pa hangtod sa kamatayon misugot sa amahan o bisan pa gani sa iyang pagkahalangdon sa iyang pagkaharianon sa iyang pagka dungganon sa iyang pagka-glorious gihukasan niya iyang kaugalingon nagpaubos siya nahimo siyang ulipon o gihalad niya iyang kaugalingon ingon nga kordero para makaalagad siya ug misugod siya hangtod sa kamatayon kita dapat ato gihapon ng sundon nga dalan sa kinabuhi. Mao gyapon na ang atong sulundan. Wal dili ta magbuhat og atong kaugalingon kay wa may laing dalan si Jesus raman. Siya raman ang dalan. Ana siya mangigsuon. So, salamat Brother Joe. Nya kini gyud ang issue dinhi kaning Efeso kapitulo 2 nga by grace pero ang sumpay mangudina say by grace pero ang sumpay mangudina through faith.
Kung wala pa lang unta na sumpahi nga true faith, diretso pa lang unta na giingon nga save by grace, wala na ang faith giapel, wala na. Wala na yung merit ang atong pagabuhaton. Pero kay giingon man sa Ginoo, pinaagi ni Apostol Pablo, di gyud no, dili gyud masipyat ba ang Holy Spirit ba sa iyang paghatag. Diya sa Efeso 2:8, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo. Kinsa man ang nagtuo, ingon pa ni Apostol Santiago, pakitai ko sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan, kay pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo, pinaagi sa akong mga binuhatan, pinaagi sa akong mga buhat. Pastor Ben, isa pa gid pastor kato nga gi-mention ba, pagtuo di gyapon na no, pero wala lay buhat. Mura kuan duha di ka klase ang pagtuo kung buto na naon. Kung kini nga context ba atong basihan ng sa Episo o sa James nga. Actually duha gid ka pagtuo. Oh, Naay pagtuo nga walay buhat, naapoy pagtuo nga nagiboy buhat nga makita. yes. Oh, so kung imong ibangga mo dinhi ang kuan mo ni maklaro dito sa Episo ang gipasabot ani ni Apostol Paul katuning pagtuo nga kuan katong dimension didto nga naa ni buhat nga pagtuo. Oh, Oh. buhi. Dili niya siya buhi ni siya. Buhi ni siya nga pagtuo. Amen. Ya, kung imo nang ipadayon ang basa ana sa Efeso 2 kay naaman sa bersikulo 10. Klaro man ni dinhi bersikulo 10. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diya kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan. Maayong binuhatan. Amen. Oo. Nga gilaraw ng daan sa Dios. Giplano naman nila daan sa gilaraw na gitumong na niya daan nga sa diha nga matubos na ta ni Kristo ang direksyon din ana inigtuo nato kang Kristo tungod sa atong pagtuo kang Kristo makapagawas na din kita og mga binuhatan. Amen. Nga Amen. patarong nga mga Amen. binuhatan. Og So kana nga Amen. binuhatan mao kanang binuhatan nga acceptable sa Dios. Amen. So expected ni sa Pastor Ben nga kuan nga expected gyud sa naay faith nga naa ni siya kay gibuhat man ta para sa maayong binuhatan. Oh, Oh. Amen. nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Champion ba ini mag sa preaching si kuan si Apostol Pablo sa grace, sa grasya. Pero wala man ni igna nga okay na tanan kay sa grasya naluwas mo. Okay ra. Wa na binuhatan. Wa man ni sila magkontradict, wa sila magkontra ni Santiago. Ang nagkontrahay lang ani ang pagsabot usahay sa uban. Nya, mo lagi na unsa man tong acceptable nga mga matarong binuhatan. Yung pa ni Jesus, if you love me, keep my commandments. So, ang acceptable nga binuhatan sa Dios, ang binuhatan acceptable nga binuhatan, ang mga buhat nga matarong nga acceptable sa Dios kadtong makita nato kang Ginoong Hesus nga kinabuhi pagkamatinumanon sa sugo sa amahan. Siya gisugo siya sa ang amahan. Dito man niya hangtod sa kamatayon. Bisan pa sa mga paglutos, hangtod gid sa kamatayon, nagmapaobsanon siya. Kita sab kung nahimo na tang mga anak sa Dios pinaagi kang Kristo, mahimo na sa tang mga masinugtanon sa sugo sa atong amahan. O kinsa may naghatag sa ato anak nga sugo? Si Ginoong Kristo. Nya matun-an nato dinhi kanang giingon diya sa kasulatan nga asa ganina all scripture is given Sa Timothy, Pastor, Timothy. di ba? Sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo sa Dos Timoteo Kapitulo 2 Kapitulo 2 ba? Kapitulo 3 Chapter 3. verse 16. Okay. Akong basahan, Pastor.
Oh, sige. Ikaduhang Timoteo 3:16. Ilaos pag 17 or 16 lang, Pastor, no? Oh, 16 and 17. Oo. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Amen. Ang tibuok nga kasulatan. Unya, ato ato ra ganin kanon may igsoon. Pag ingon ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga all scripture is given by inspiration of God. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios may mahingpit, masinangkapan alang sa maayong buluhaton. Wa ba na maghisgot og mga maayong buhat. Pagtuo ba rin na nga sulti lang. Tapos ato pang isang asusyon dia. Unsa man nga kasulatan kay importante ni sa ato aron mahibalutag unsay atong sundon sa atong ginabuhi. Unsa man kasulatan ang gisgutan ni Apostol Pablo ana? Ang atong huna-huna ra ba ana kay Old and New Testament. Pero akong pangutana, nahuna-huna ba ninyo nga pagsulat ni Apostol Pablo ani ang iyang gigamit nga kasulatan is Kato pa ning kuan, Pastor, kay wala pa man ni nasulat ang niyo, kay ilaha man ning life story. So imong buton naon katong sinulat sa mga propeta Old Testament gini siya ang context ani niya akong pagsabot lang ha. Yes. Yes, anak gina Brad Job usay mahadlok ta anak mosulti kay basig masayop ta. Pero ang tibuok kasulatan nga gi-refer gid ana kaning gisgutan ni Giniso sa Lucas 24 nga Salmo, Law of Moses, dayon prophets. Mo na yung kasulatan nga iyang gina-refer kaning naa sa Lucas 24:45. Ah, 44 o 45. Lucas 24, 44, 45. Dili gina siya, wala gina siya ingon nga ang ilang huna-huna din ni Apostol, ang huna-huna sa naggisulatan ni Apostol Pablo si Timoteo. Ay, basahon ako unsay sulat ni Timoteo. Ay, basahon ako unsay nasulat sa Book of Acts. Di, wala to. Akong basahon, Pastor. Sige, Radyo. Lucas 24 bersikulo 44 o 45 nag-ingon diri. Og unya miingon siya kanila, kini si Jesus to nag-ingon, kini mao ang akong mga pulong o gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo nga kinahanglan gayud matuman ang tanang nahisulat mahitungod kanako diha sa kasuguan ni Moises og sa mga propeta og sa mga salmo ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Amen. So katong kasulatan nga iyang gisgutan diya, mao pud ang kasulatan ang gigamit sa mga apostol sa pagpanudlo. Mga apostoli sa atong Ginoong Jesucristo nanudlo sila sa mga katauhan sa una, mga member sa church. Ang ilang gigamit nga kasulatan kadtong ginganlan karon nato og Old Testament. Pero kanang Old Testament nga nagtumbok sa mga kuan. Kung Old Testament lang, ang tawag dapat ana is Old Testament books. Mga libro sa daan nga kasabutan o sa unang kasabutan. Pero kana mangkong testament na magunay lain nga meaning or kasabutan. Dapat scriptures gyud. Kay kanang sulti sa Bible nga testament or kasabutan, dunay laing tumong ana. Dili libro ang tumong ana.
mao na nga inigtuon nato sa kuan kining kasulatan ang katong mga ginganlan karon sa ato og Old Testament nga mga libro diya ta kasagaran mo basa. Kay na aman diya ang doktrina. Asa man nanguha day og doktrina ang mga apostolis didto man gikan. Kay ang panahon ni Jesus Christ ang truth o ang grace, ang kamatuoran o ang grasya ni abot pinaagi kan Jesus Christ. So si Jesus Christ gihatagan niya tukma nga kahibalo ang mga tao mahitungod sa kasulatan. Gitagaan ni Jesus Christ og tukma nga kahibalo ang mga tao mahitungod sa kasulatan. Aron ang mga tao makasubay kung unsay insakto nga pagtuo sa Dios. Sa umingon ta karon og doctrine, akong nasabtan dili lang di ay kay magsigira tag tan-aw sa New Testament. So sihon di ay nato ang mga New Testament nga mga books nga niya sa atong Bible kundi so sihon nato unsa bay mga doktrina sa kasulatan nga sa wala pa maabot si Jesus Christ nakita nato nga kana mo ay mga doktrina nga gitudlo o mga sugo nga gitudlo sa Dios. Unya giunsa na siya pagpanudlo ni Jesus Christ sa iyang panahon ug sa mga panahon sa mga apostolis aron mahibalo kita kung unsay atong kinabuhi sa Okay. Amen, amen, Pastor. Last pa gid Pastor. Kanang word nga kuan bitaw, negative mo connotation no, kana bitang word nga entitlement sa tuwa karon kay kuan kayo. Kaning medyo kuan kayo ba paminahon. Kana bitaw nga yahay kayo ka. Oh, Kung sa mo bitaw nga sa mo nga sa corporate nga setting kung ingo kag entitled kay ni siya na nga kuan. Mura ra siya og kuan, mura siya happy go lucky ba di bitaw sa trabaho, mura ra siya og entitled ko ani engineer bi ako. bisag wala Engineer, sa aton. level 5 ko nga engineer actually wala na kuan sa ako Rina kung inana bitaw ba so, ang sa mga connotation lang sa corporate level kuan gyud na siya ba gining mura pabaya na magigayo ni siya nga kuan pero mura inana ba pero mo lagi entitled man kana pero mo lagi ay pastor isa pa gyud kani bitaw usa ka balik ta ang usa po dai sa argument aning aron for the benefit lang sa tanan mangayo ko og kining kuan sa imuha input bahin aning katong isgutan nato tong sa entitlement unya sa merit ang namong argument aning uban nga magwawali nga kay katong ingon sa Jan nga kung nanatay faith nga may kuan na ta doon na tay katungod ay entitled ba ta nga imutan children of God di ba so karon hatag sila senaryo. So karon nakasupa kas kabubuton sa Ginoo. Ang question din nila is are you still child of God or dili na? O kwan dili na lugar ka anak si Ginoo ikaw kung makasala imong anak si mo ha. Wala na minaw si mo ha. Pangutanon ta ka. Anak pa bagyapon ka si imong amahan or dili na lugar ka anak. So kana siya kana ang diha ilang gaigon ha. So may tabo din karon ani ilang din argument kini na dayon. So mutubag ka nga anak gihapon oy. So unsa man ang anak man gihapon ka so years gihapon ka regardless daw sa imuhang kuan performance kay mo lagi init kay nga word ka ng performance bitaw sa kini mga evangelicals sabi na og kanang mga full gospel nga mga churches kuan kayo na siya kanang mo isut kag works init kay na siya nga words sila so ang kuan na din karon ato pastor kay ang singalan ani nawala ni ko sorry nawala ko sa kuan dagan ko kay gusto istorya ang ako lang ipasabot dito kay katong mura og wala katong merit cross out gito perbinte para sa uban nga mga churches kana siya nga kuan kay sa ngalan entitled lagi ka Ang pangutana ada ba maluwas? Kana siya pastor kay anak man lagi kana lugar sa ilang argument lagi anak man ka
ang ilaran ni kuan ka rewards ra man na siya brad kanang gisgutan bitaw dia reward heavenly rewards ra man na siya kanang gisgutan dia nga kuan dili ka makabenepisyo abot daw kuno ni dito sa which is kana gatuon po ko pastor unsa na ilang i-mention nga dito daw sa kuan dunay mga heavenly rewards ana dito dili daw ka kakuha aton nga mga kuan kay wa mo kay buhat diri sa kalibutan pero actually anak gyapon daw ka pero abot dito sa pag-reward na dito dunay mga heavenly rewards nga paimutang ka diri ikaw mo awid ani katong ipang-mention nila nga mulid ka dito ingon ani nga congregation unsa pa to diha ila mga heavenly rewards oh kana siya pastor unsay imong ikasulti ada Di, ang dili lang gyud mo nang gitun-an nato kay dili ta dapat magpakasayop nga magaingon ta nga entitled ta sa pagpanunod sa gingharian sa Dios ug sa kinabuhing dayon tungod kay anak nata sa Dios unya ang atong pag-claim anak is true entitlement dili pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo man maoy gibasihan ana kinsa ba ang nagtuo? Mao man ay pangutana. Unya kung pangutan-on nato ang mga apostoles bisag wala na sila na may ilang sinulat ang nagtuo mao kadtong nagpakita sa buhat nga nagamirit sa iyang pagtuo. Dili kadtong nagasugid nga nag-ingon nga nagtuo siya kay ang yawa nagtuo man isab nagapangurog pa gani pero ang problema kay why merit ang iyang pagtuo kay wa masibog gabuhaton. He is not obeying God but he continually fighting against God. amen amen Wala siya buhat nga nag-obey sa Dios, nagpaubos. Kanunay hinuon siyang nakig-away sa Dios mao na nga ang iyang pagtuo walay merit. so pasabot ato pastor dili gid sa anak amen sakto ba pastor akong basig filosofo ra bugay ko magkakuan akong thinking subuton na lang kato yang dili to matawag nga dili to valid nga moingon di ka ka-claim nga anak ka mo to ko tang mention dito sa Mateo nga wa ko kailan nimo mura mahulog inana ba dita man ka anak kay katong imong statement nga faith nimo na siya actually dili na valid nga faith gyud di na siya mo affirm dito sa James nga gisulat sakto ba pastor So, amen mao na siya nga ang tinuod nga nagtuo mao katong tinuod nga nahimong anak. amen amen Unya ang tinuod nga nagtuo, tinuod man siya nga nahimong anak, dion sa man pagkapamatuod nga tinuod siyang nagtuo. Kay ang iyang pagtuo nagpakita man og buhat. Mo nang gi-explain ni Santiago. Apostol Santiago. Nakita man sa iyang mga buhat nga anak gidi ay siya. Kay nagtuo man. Oh. Nga mingon din ta nga ang argumento din anak kay daw di karon naa ba nakabuhat og perfect. Dili man perfect nga buhat ang gipangita diha. Pagtuo man kay katong tao nga nagtuo matud pa dinha sa suwat ni Apostol Juan kung may gisulatan ko kamo mga anak aron di na kamo magpakasala apan kung may makasala man aduna kitay man lalaban si Jesucristo nga matarong nga mo'y halad pasiguli alang sa atong mga sala. Ya dito sa Hebreanon 4:14-16 muduol kita dadto sa trono sa Dios sa grasya aron makakaplag kita kaluoy o grasya makadawat og grasya nga atong gikinahanglan sa atong makatabang sa atong panginahanglan. Ang importante din na kung nakasala man di ay ka nga anak di maginulsol ka. Pero abi nimo ninyo mga igsoon o bradyok dinhi nagara play isa ang kanang sealing ang pagsilyo ang pagtimbre sa Holy Spirit diri sa ato. Maunang ang Dios naagid siya gitawag nga sealing kanang pagsilyo pagtimbre sa Holy Spirit kay nakita man niya kinsay angay timbrihan kinsa po angay dili angay. Mao na nga kinahanglan kita nga masabtan nato na nga ang atong pagtuo konfirmahan pa na sa Dios kung kinsay tinuod nga nagtuo. Hallelujah. So mao na to nga ang tinuod nga anak mao tong tinuod nga nagpakitag pagtuo.
So magampo ta. Ang uban susunod na. May igsuon dili pa ingon nga nagkumpleto na ang atong kahibalo, padayon ta sa pagtuon. Padayon mo sa pagsusi kay ang labaw natong magtutudlo mo ang atong Ginoong Kristo. So kining atong pagtuon wala ni nagpasabot nga naka-perfect na ta, nagpadayon lang ta sa pagtuon. Dili bot ipasabot nga kay nakuha naman nato tanan na ugma di na ta. Padayon ang atong pagtuon kay nang Ginoo nagapalambo sa atong pagtuo. Okay? So essential ang pulong sa Ginoo ha, dili nato siya di ta pwede nga dili ta mukaon, dili pwede nga pasmo-pasmohon nato ang atong espiritu sa pulong sa Ginoo. Kay maguba ang atong kinabuhi kung ang pulong sa Dios di nato masunod. Di nato matun-an. Okay. Tapos kaning essential sa atong kinabuhi na ipagtuo, na ibuhat. Mahimo kang entitled pero ipakita ang merit sa imong pagtuo kay aron nga masiguro nimo ang imong pagkatinawag o pagkapinili nga angayan gyud kang masudlon sa Dios sa iyang gingharian. Amen. So kung unsa may mga pangutana sa ato, i-review lang ang atong video. Ako maninggangyo si Brother John Mark nga ma-download ning atong video tanan, ma-edit ang mga discussion, ma-separate para ma-review na to, magkapamati ta. Isang pagbisita sa atong trabaho, ma-play na to. No? Dito sa atong account sa online. Kung naa may mga igsuon nato nga naghimog mga YouTube account, si Sister Sheridin na naghimong account para sa church. Upload siya dito og mga videos nga mga Bible study nato. Kini po si Brother Julius naghimo gyapon. Kung maghimo pod mo, kung si Brother John Mark mag-put up pod siya ana o kinsa pa nga mag-put up dia aron daghan. So maayo. Okay. So magampo na ta para sa atong closing prayer. May suon. O mahangyo ko sa mag-lead of prayer. Ako ilid, Pastor Ben. Sige, Brother. Amen. Kasi napay gamay nako istorya, Pastor, kanilang kuan katong balik tas pagbasa sa pulong sa Ginoo. Nay discipline akong nakatunan bag-o. Ako lang i-share kay kuan siya naghatag og dugang encouragement sa kuha ba. Hinahinay ra ko nga kuan kay makasayo man gyud kog matas buntag mga before 5 makamata na ko. Akong discipline karon may gisuon na instead nga mosusi ko sa cellphone, Bible gyud akong kuan, akong una gyud giablihon muna akong kuan kalabuton karon bag-o akong nagipangayo sa Ginoo. Unya usa sa akong kuan naghatag og dugang encouragement sa kuan. Nagmo ko nabasa na kanang usa ka pastor giignan daw siya nga kuan aron giingnan siya sa usa ka tawo nga kung tagaan ta ka og $1 million para mobasa lang ang Bible, mobasa ka kada adlaw dili. Ang tubag ko sa kasagaras mga tao, pastor, mga igsuod, kabalo mo sa kamo pangutanon mo. Unsa yung tubag? Wow, di lugar mo basa. Mabasa gyud. Oh, basa, di ba? Oh, kato ba iyang gikuan. Iyang gipangutana din. Kung di ta mo tagaan, mobasa mo dili. Oh. So dito din iyang encourage ato kay kuan daw ang hinungdan gyud daw dili mo basa ang tao kay walay reward ilang magkadawat. So iyang gi-mention din dito kay in terms daw sa pulong sa Ginoo ayaw pag kuan og reward dito imong una-una. Ang imuhang ikuan discipline gyud siya. Discipline kay ang mechanism gyud daw sa tao mentally inana gyud puro reward ang una-una. So karon may akong kalabuton mga igsuon hinaot nga kitang tanan dungan ta ani ba nga kuanon ta kay guilty kay ko atong milabay gud nga mga katuigan mga bulan tinuod lang pagmata na ko buntag before ko magpangliyok-liyok puro cellphone hala magtanaw to og pulong sa Ginoo malandong gamay ra kayo mga 5 minutes uban na dayon social media na tanan dayon ana lang guilty kay ko ana kuan karon pasalamat ko sa Ginoo nga
kuan kanang gradual lang nga kuan ba, gradual nga transition. Balikon to na ako ang katong gisgutan dito sa Ephesus nga sa Revelation bitaw nga gibadlong sa Ginoo ang iglesia sa Ephesus nga nabiyaan yung unang gugma. Kaya ako ma-recall sa una nga unang gugma gyud ako sa Ginoo sa una, hala sige ra gyud basas pulong sa Ginoo. Halos di na mag ting trabaho kay marang usay maingon yung badlungon man siguro ko sa taay usahay kay sige ra kog tuon pulong sa Ginoo akong trabaho gagapasagdan, pero akong gitanaw karon gyud dinali pastor magigsoon gyud dinali na minom ko ani. So akong kalabuton ako na sa Ginoo nga di gyud ko magpakuan sa inyo nga pagkarong ingnon nga wala na nga kaluyahon sa ako. Actually is ka ako na siyang nasinati mo na nga hinahinay ko kuan kining ipangayo na ko na sa Ginoo, Lord nga mabalik to na akong first love. Mo gini akong muna akong mangutana ko sa inyo kung doon na mo first love. Unsa to inyo ma-recall nga number 1. Mo gud akong ma-recall basta ipangutana sa kung sino first love sa Ginoo. Ay first love na ako sa Ginoo kuan gyud. Kana yung grabe gyud ko to pulong sa Ginoo, what gyud paistoryahan ako pag-share sa pulong sa Ginoo kini nga bersikulo. Sige kuan. Di na ko mo problemahan na pastor sa una. Karon kay madlok na ko kanang may panahon nga i-assign ko ron na ipasulti. Medyo ko tiyado ko usay nga wala ko kaandam da. Muna nga kuan ba nga be prepared anytime gyud kay mangutana may tungod sa tong pagtuo di ta ka-share kay wa tay bala gyud buto na naon. Wa kay ka-share kay wa kay magid kay pagkaon nga nandam sabay may kadalit sa uban. So kana atong kalabuton matag usa. Wadwad kita sa pulong igsoon basta ilo ako term mo gina mo sa opisina mo magagamiton kung muhulom may gayo kana gyud. Hallelujah. So mag-pray ta sa ilo. Time's up, Richard. Sige pastor, go ahead. Kay importante na kanang imong gisgutan nga unsa may atong makuha kay reward. Inani man gud ni kay nagisgot to kwarta. Magsuhulan ta. Ang pangutana isa din na kung mukaon ka og pamahaw, makakwarta ba ka diretso? Dili. Pero kung nikaon kag pamahaw, makabaskog ka para makakwarta ka. Para makatrabaho ka. So ang una nimong makuha is strength dayon health. Kusog unya kapiskay sa lawas basta mukaon ka. Mao pud na ang una natong makuha sa padihang ang pulong sa Ginoo atong makaon. Dili ta makaani diretso og mga material nga mga butang pero maunay mauna siya ang muhatag sa ato og kalinaw, munay muhatag sa ato og kasiguruhan, munay muhatag sa ato og paglaom, munay muhatag sa ato og piskay nga espiritu nga dili ta mahimong taspukan, dili ta mahimong ulitan, dili ta mahimong dautan nga tawo. No? So mahimutang malinawon nga tawo. Munay atong makuha, daghan kaayo tag makuha hangtod munay mohatag sa ato og tanan nga maayong butang, tanang matarong, tanang maayo ang atong pagkaon sa pulong sa Ginoo. Ang kanang dinagko mosunod ra na siya, ilabi na ang pagsulod sa gingarian sa Dios. Okay? Nadjok, imo na. Amen. Let us pray mga igsoon. Hallelujah. O Lord Jesus, Ginoo nining matahom nga kagabion ako kay mo mga pagpasalamat kanimo o Lord sa imong pagkamaayo sa matag-usa namo kag kinabuhi. Salamat o God sa imong mapadayonon nga pag-atiman, pag-amuma kanamo labaw sa tanan sa mong espirituhanon nga kinabuhi. Salamat Lord sa imong balaan nga presensya nga imong gipabati kanamo. Salamat sa imong pagpakaon kanamo nining taknaa pinaagi sa imong mga pulong o Lord. Salamat nga ikaw nagahatag og nourishment Ginoo sa among espirituhanon nga kinabuhi. Ikaw nasayod Lord sa tanan namo nga mga kahimtang amahan nga langit noon, walay natago diha sa imong atubangan ug among mga pag-ampo o God bisan pa man sa tanan namo nga mga kaluyahon giampo namo Lord nga ikaw maga-strengthen kanamo o Lord Jesus. Tabangi kami Ginoo nga ma-address namo ang tanan namo nga mga kaluyahon pinaagi sa imong balaang espiritu nga magagiya ug magatultol kanunay kanamo ug among padayon nga mga pag-ampo Ginoo nga ikaw Ginoo magapuno kanamo pinaagi sa imong balaang espiritu. O Lord, gipangayo namo usab ang labaw sa tanan Ginoo, ang amo Ginoong appetite diha sa pagtuon sa imong mga pulong. Tagay kami Ginoo, tagay kami hunger Ginoo, kagutom perminti among bation Ginoo sa pagtuon sa imong mga pulong. O Lord, tabangi kami. O Lord Jesus nga
amo Ginoong maatiman, matagaan namong dako nga pagtagad ang among espirituhanon nga kinabuhi. O Lord Jesus, O Lord, bisan pa man sa kinatibuk-an nga iglesia sa pagpangulo ni Pastor Ben, among mga pag-ampo ugad, ikaw magapadayon sa paggamit sa among pangulo, maga-supply sa tanan niyang panginahanglanon Ginoo, material nga bahin, espirituhanon nga kalig-on kadasig, tanan Ginoo nga iyang gikinahanglan nga mga resources giampo namo Ginoo, ikaw magahatag niini, maga-materialize sa tanan niyang mga plano alang Ginoo sa pagpauswag sa buluhaton, bisan pa man sa tanan nga mga naglangkob sa iglesia, tanan nga mga banay Ginoo, mga pamilya nga nag-compose Ginoo sa amo Ginoo nga congregation, giampo namo Ginoo nga ikaw magapanalangin sa matag usa, labaw sa tanan ang mga ulo sa pamilya, tanan Ginoo nga mga bana, ikaw magapanalangin o God, magahatag kanunay sa maayong panglawas, maghatag sa espirituhanon nga vigorness o God, ikaw magapanalangin sa matag usa, tanan namo mga kabataan, ikaw magapanalangin mga katigulangan o Lord, dili namo matagsa-tagsa Ginoo sa pagampo giniapan among gitugyan kanimo ang tanan sa among espirituhanon nga welfare. O Lord Jesus, O Lord, bisan pa man sa among pag-dismiss karong kagabion, among giampo nga among makauban usab Ginoo ang mga kaigsuonan namo nga wala namo kauban sa pipila na Ginoo ka mga panagkatigom, among giampo nga amo silang makauban sa sunod higayon. O Lord Jesus, bisan pa man sa among pag-atubang sa lain na usab nga mga adlaw, mga challenges namo Ginoo, mga hagit namo sa kinabuhi, giampo namo Lord nga ang kahayag nga imong gipahimutang diri sa among kasing-kasing mudan-ag ni Ginoo sa tanang tawo nga naa sa among palibot o God, bisan pa man sa among mga pulong among igasulti nga madayag unta ang Kristo dinhi sa among kinabuhi, amahan nga langit doon sa tanan namong mga buhat Ginoo, among giampo nga ma-glorify unta imong balaan nga ngalan sa among tanang buhat sa among mga kamot. O Lord Jesus, O Lord, sa among pagpamahulay usab nining kagabion ampo kami sa imong balaanon nga proteksyon, imong ipadala sa among tagsa-tagsa kapanimalay. O Lord Jesus, ug bisan pa og mga adlaw gilauman namo nga ikaw maghahatag kanamo sa bag-o nga kusog, dili lamang sa physical kung dili sa espirituhanon usab, aron makapadayon kami Lord sa tanan nga mga task nga imong gihatag kanamo. O Lord Jesus, kining tanan among giampo gipasalamatan, pinaagi lamang kanimo Ginoong Hesus. Amen and amen.